Saging do. Ay, sige. Magkon. Hindi da. Balik kay. Wait tagiya da. Oh. Wa tay dang sundang pero. Kuno. Sige tagiya. Nay tagiya. Wala tagiya. Pero wa tay sundang. Susunod ko. Oh, ako. Batuon ta lang basta lang makakaon ta. Kakao ta. Butong kayo. Sige. Ato ton. Dali. Dali dia. Oh. Sana wala. Magkamawan. Maudi ni kawatan ng saging day. Tugan ko ni Papa. Ako ni palitan. Ako ni palitan. Bantu ga wala ni batuba akong Papa kay. Sila nagkuha sa saging day. Anto dahil eh. Sumbong ni Papa. Aduh na putol ang saging. Sumbong ni Papa. Kaya wala. Sama ni. Patay ni. Kakao na ni. Betul si Papa eh. Balintikan yung mga pinuhay eh. Gini. Lagi ya. Kakao lagi. Kakao lagi tadi. Kanina. Asa kay wa pa putol. Pwede kay. Pwede. Dili asli ibig tagiya. Liswa. Oh, wala na. Kini na. Putol saging. Hinog yan. Dala sa pang mga ta. Kayo. Sini. Kau lu tadi. Talita. Sudah kami tagiya. Ni. Pagkamalasa, wag isda na nakuha. Ako saging itu dikawat ko sa kasi sige tagtuwa na ko yan. Asali ito diktuwa ka tao sa tao to ukoy. Unsa? Tu saging dikawat. Kuha nga to saging. Oh. Sige kagbuhat ang piyo nga. Tu saging itu dikawat ito pati gibaya ato. Tapi malasa gini mo dong. Tapi wag ikukuha ni sa diri. Kuya nga to saging gikawat na po di ay. Oh, dikawat lagi. Di na to tao ukoy magano to. Lain kang tao. Tita beati ay. Ato. Ato na tao. Oh. Banta. Ay kung kilakot magkukunin mo nga na yung dito ko na. Dikawat ato saging dito. Kasala nung kayo. Nasa ito. Ato na. Bisa na kau tanah. Kaila ka. Ukoy ba to? Pusi ukoy. Ato na po. Asa mo nipita? Ito. Pantay ka naman ito ka na ron. Dalita kaya atong kayo kaghaling ron. Magsubaan na ito ang saging. Ayaw na pastor. Dala gunitin ko mo. Ato na isang aslon. Sige nga. Ini ka. Asal na asal. Saging inasal. May nakakaon na ni. Sige. Lino kayo. Ay, dito. Dali on tani. Oh na. Kukuha na. Sige, luto na. Sige, ato ipasaya ni bato. Ay. Sige. Ato ito sa tubig. Ito sa tubig. Saging, kawat. Aha. Kamu dahil mo itig pangawat sa mga saging na mo dire, ha? Kamu dahil itig pangawat din sa mga saging na mo. Huwag mo mga awatan. Huwag mga awatan. Huwag mo mga ayo. May mga ayo sa mga saging dire. Kamu sige nga, lisuhon mo saging. Sige nga. Huwag mo mga ayo. Ang among saging dire tay, gikuha tay. Ano mga tawanan, huwag mga ayo, mga tawanan. Mga ayo, mga tawanan. Tabang tarang.